National Citizens Movement for Free Elections kon Namprel Cagayan de Oro City ang nagpahimangno sa katawhan og mga kandidato sa syudad nga dakong kalapasan sa balaod ang pagpamalit og pagpamaligya og boto. Kinihuman ang viral nga panagtapok sa katawhan duol sa panimalay sa usa ka kandidato. Sumala sa Namprel Cagayan de Oro City ug Misamis Oriental Chapter nga nasayo daw sila sa naitabong panagtapok sa daghang mga tao sa panimalay sa usa ka kandidato sa 1st District sa Cagayan de Oro City. Giklaro sa buhatan nga sa kasamtangan, wala pa sila nadawat nga beripikado og solido nga ebidensya nga gitambok nga usa ka kadto ka vote buying ang nahitabo. Ilang nga gipahimangnuan ang mga kandidato lakip katawhan nga dakong kalapasan sa Omnibus Election Code ang vote selling ug vote buying. Ilasab nga giparugan nga magpabiling neutral ug objective ang Namprel ug dili sila basta-basta mudawat og aligasyon nga walay igong ebidensya. Nanawagan sab sila sa mga individual nga buot magduso og reklamo nga manguha og ebidensya ug formal nga i-file ang kaso.